Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kahagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Karkar, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Alice. Ma, naghinuktok naman sa lagi ka. Naunsa na sad ka? Ay, Alice, ikaw di ay na. Ako, pirmi na lang dyan kung makabantay ni mo nga magsigig hinuktok. Unsam day mong problema, ma? Ay, uwa man. Unya, ngano pirmi lagi kung makakita ni mo maghinuktok? Ay, naghuna-huna lang ko sa salbahis ni mo kamahan. Human ko niya pamabdos wa na siya magpakita na ako. Og hangtod karon nga dako ka na. Wa gyud ko'y balita niya. Ma, ayaw na lang na siya guna-una, Mabuhi rin maghihapon ta. Bisa nagwa ko'y amahan. Maayo manggudon ta kung naa si papa ni mo, anak. Kay duha mi nga mo padako ni mo. Ug dili unta ta magkalisod-lisod. Ayaw na pagsige og hisgot sa akong amahan, ma, uy. Kay wasab ko mga andoy makita siya. Alice. Sa ato pa day, wala day ka mangandoy nga makita ni mo ang imong amahan. Nga na day, uy. Okay ra ko nga, kamira si mama. Naanat man sab ko nga. Wa na amahan. Uy, Alice! Uy, Alice! hala, si Tiyos ko man ni nagdali pa ingon nga ni. Ano man ka ha? Oh, Luis ko, ngano man ka? O, sa may nahitabo ni mo? Gadali man lagi ka. Oo, day. Paulit ayon sa inyo, day. Pagdali! Ha? Ngano man, Luis? O, sa may nahitabo? Si mama ni mo, day. Naghigog na niyo. Patay na! Unsa? Ma! Ngano mo manigibuhat, ma? Nisural ko din sa inyo, day. Kay naunta ko ituyo ni mama ni mo. Naunsa ba nga, maon na malanuy akong nakita nga nagbitay na ni si mama ni mo. Gigda ng PC ay yang liog. Unsa man day problema ni mama ni mo, day? Ako naman na siyang makitaan nga makinuktok, Uy. Unya magsigiyog ingon nga pait ko na kayo nga makahimtang. Mapagit ko na kayo amahan. Ay, walang unta siya maghigog. Ma! Ganun mo minikibuhat. Ganun mo man kong gibiyaan, ma. Ganun man. Ma! O karon nga nalupong na si mama ni mo day. Sa may imong plano. Ubiya ko din sa ato, day. Asa man ka paingon? Muato ko kato bato, day. Ha? Uy, kalayo adto. Mag-unsa man ka dito? Bahala na, day. Manimpahad ko dito. Ubiya ko din sa itong dapit. Gusto kong kalimtan ang itabo ni mama. Oh, nakasabot man ko ni mo day. Sige, pag-ayo-ayos imong adtuan. Maayo gani kinakasudan kong trabaho din, Bahala na lang pig-harvest ko pinya. Antuson ko na lang ni. Ang importante, may trabaho ko. Day, Alice, wa pa man trabaho din Kay wa pa may harbiso nga pinya. Kuyog ta? Asa mataday? Mo ato ta og sultan ko darat. Magunsa mata dito? Mananom ta og mais. Aw unsa man makamao kang mupugas og mais? Oo, day, makamauman. Oo, kun mauna, kuyog ta. Balik tag usa ka buwan dito. Maayo na lang na magkakwarta ta. Kay dako ba yan og suhol? Sige, day. Mukuyog ko ni mo. Aron makakwartasab ko. Kapoy minsan ni magpugas ta og mais, uy. Pero ang tuson ko ni, kinahanglan nga mabuhi ko, labi na karon nga, wa ako'y ginikanan. Ha? Nay gusto nga makikilailan ako? O, day, makig-amiga lang ko siya ni mo. Mao ni akong giingon ni mo, day, nga makig-ila-ila ni mo. Si Froilan. Lan, si Alice. Ay, Alice. Hello. Naunsa man ka? Nahadlo ka na ako? Wa man. Nakalitan lang ko kay sundaw maday ang gusto nga makigilailan ako. Ha?
Na si Froilan? Oday, namisita siya nimo. Ato pa nga di ukaw. I love you, Alice. Froilan, Base na makaingon ka nga, presko ra kay ko. Dila ko ganahan ng paligoy-ligoy. May paglaom ako, Alice. Froilan, kuan. Nagkalitan mo ko sa akong nabati ni mo eh. Hatagi lang una kong panahon sa pagunahon na. Sugta, uy! Day, Sugta? Aron makasuway sa kag-uyab ba? ambot day, uy. Wa man ko mabati og ugma, uy. Pag sure ka, uy. Usa man ka, bato na imong kasing-kasing? Ambot ba day? Wag ko mabati og ugma. Ug dili sa ko gusto nga mahigugma. Kaya di ko gusto nga maparihas akong inahan. Nga igo nang gipaangkan. Day, Alice. Liz, ang ba karon wa pagyapon ko paglaom, wa ka ginmaluoy na ako. Sugta na taon ko, Liz. Sa mukha sa bintunghan na, uy. Mamukos man gyud. Liz, please. Sugta na ako. Oh, sige na lang, uy. Ha? Unsay sige na lang, uy. Oh, ako na kang gisugot. Salamat kay Liz. Salamat gigayo. Cellphone? Unsaon na nin ako? Imo na na. Akong ihatag nimo. Nganong imong pong gitagan og cellphone? Wa lang. Gusto lang nako nga may kontakan ako. Mao ba? Salamat ha. Ay, pagpasalamat, uy. Uyab gud ta. I love you, Alice. Oh, wa ka magud mo tingog. Mato na ko, I love you. I love you too, Froilan. Unsa man to? Mura man kaog na pugos. Ha? Oh, wa, uy. Alice, mahal ti ka. Ug di ko gusto nga mawa ka na ako. Froilan. Unsa to? Huwag ka pati ako man ni Froilan? Wala giday, uy. Ambot nun sa ning akong kasing-kasing. Na. Uy, kuan di ay day. Human naman na natong trabaho din hi. Muadto kog Davao. Usa man makuyogan ako. Oh, sige, day. Mukuyog ni mo. Maayo nang makaadto tag laing lugar. Sige. Adto na sa tamangita o panginabuhian dito. Panangit na lang daan ni Froilan. Dili na kinahanglan, day, uy. O diretsyo na lang taog larga. Ha? Dili ka manangit sa imong uyab? Niya na sa mi sa Davao. Ay, pastila ng kinabuhi sa tao, uy. Bisan asa lang ipadpan aron mabuhi. Oh, uy. Si Froilan man nanawag. Hello? Hello? Alice? Lan. Lain na ni mo eh. Nilakaw na ka nga, wa mananggit. Sorry kayo, Lan, ha? Balik na release, kay magminyo ta. Oh, Froilan. Balik ako diri. Kay andam ko masawa ni mo. Kalimtin ako, Lan. Kaya tinuod, wa ko mahigugma ni mo. Alice? Di sa mukha lang ko ni mo maong ako kang gisugot. Pero wa gyud ko mahigugma ni mo. Maong kalimti na lang ko. Alice? Pasilo ako. Pero dili na ko gusto nga maghandom pa ka na ako. Kalimti na ko, Froilan. Ha? Naana si mangisipan ako? O day, si Jake. Suntaw na sab. Noon sa maniday, uy. Uros naman lang yung mga sundaw ang nagagusto na ako. Dagan mo mga suntaw din ni day. Uy, mo ada dito siya karon ha. Ato ba nga ha? May paglaom ba ko, Liz? Sorry, Jake, ha? Pero, nahibaw magkukul yung mga sundaw nga. Himabay kaayo mo. Kung asa mo madistino, naagid mi babay. Dili tanan, Liz. Lahi ko sa mga sundaw nga imong nailhan. Kung natagan ako ni mo higayon nga higugmaon ka, akong ipasalig ni mo. Nga ikaw ragid ang akong higugmaon ug wa na hilain pa. Jake. Unsa day? Naa si Jake? O day, namisita na sad nimo. Sugta na lang to, uy. Oh, nganong niaman ka? Nahibaw ka naman tingali sa kong tuyo ni mo, Liz. Ni ako kinagpaabot ko ang imong sugton. Prangkahan ka lang ka, Jake, ha? Wa ko mahigugma ni mo. Alice, Ambot ba? Bisag gamay, wa gyud ko mobati og gugma ni mo. Mura ba og
Bato nga akong kasing-kasing sa gitawag nila og gugma. Maong sorry kayo. Dili ko mahimong dawato ng imong gugma. Pasaylo ako, Jake. Alice, Tingali, kinagdako ko nga uhaw sa pagpangga sa mga ginikanan. Labi na gyud sa amahan. Wa gid ko mobati og gugma sa mga lalaki nga nanguyab nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Alice nga taga Karkar, Cebu. Mayadlaw yung tanan nga nagpaminaw karon ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Ray. 18 anyos, single, estudyante. Itago lang ang akong complete address diri sa Cebu City. Punto personal kining akong suliran. Gabahin kini sa akong pagkatao ug sa akong uyab. Ang inyong sabtan, ingon ini ang mga pagkitabo. Ma, gaya niya kong parpatupi ha? Oh, di pa mo nagbago pa man ka nagpatupi? Mo nagwa pa may buwan. Taas na nga kong buhok mo, tanaw o. Akas, biyan mo kwartang bataa ka, oy. Kaduhan di ka magpatupi sa kabuan. Katlan ko kung mutaas nga kong buhok ma. Time para good. May uyab ka na ba, Ray? Ha? Uya ba, uy? Mama yun, uy. Nga naman lagi magsige mong pagwapo. Pagwapo ba, uy? Kabantay ko, ana, oy. Magsige na gani kat panghiso na imong buhok. O sa gani tawag atong gipapalit mo na kong hiso sa buhok nga mahalon sam. Hisok pa ma, uy. Nga wax man to. Wax? O sa floor wax? Boink, boink. Floor wax. Mama sabi, ay, lingaw-lingawon ni tag-istorya. Rumalimta na akong ipangayo niya para patupi. Ay, hasul na biyain ning. Imong kaarting bataa ka na imong buhok. Kas kay kwarta. Bagko mang tahal. Si Tahal ba, uy? Ay, tupigod. Marunong tiglapis, ana. Naunsa man ka, uy. Sige kong pagwapo. Gwapo naman kandaan. Samot nga, magkabaang na samnang mga babae ni mo. Unsa? Ang taon. Sutihan ni mo, nimala ka, uy, nga gwapo ka. Ginukod sa mga babae ng imong kagwapo. Pero sa kadaghang naibog ni mo, no? Wa ka gayit panguyaban. Unsa man? Wa kay naib kanila, Syaro. Ha? Anak ka nagpili. Pilian kay babae, di ba? Ha? Ay, kay binabay magkudan. Uy! Bayot ka! Saba ka niya, uy. Bidyer na, uy. Ang lagi, kaya bago tayo kang bayot ka na may imo. Bayot ka na kagwapo ni mo. Bayot kita. Wa pa lang ko ipanguyaban nila, bay. Wa pa. Eh, di ko gusto manguyab. Di pa ko gusto. Ay, kaya naman. Kanang istrikto ang imong parents. Di man. Unya, anong di ka man lagi manguyab? Akong choice, good. Kana biya Sara, bay. Sara? Oh, Sara. Ibog kay na nimo. Di ka, bay. Oo. Ganun katawa naman ka. Kagwapa ng Sara. Aw, ingon pa ko kong bati. Unya, Nagkagwapa na niya. unya, ganun nga man yung panguyabi. Ha? Panguyabi. Di ka gani mo manguyab. Di gani ka manguyaban na. Ako may manguyaban na. Tanaw niya. Kaya masuod sa kong huna-huna nga akong gitunan, ay. Tuwara mas gisulti ni Boy Archie nako. Di gani na nimo panguyaban. Ako may manguyaban na. Hanggaw niya, no? Ako'y naibgan. O niya siya manguyab. Pero, nga ano ko sab ko, eh? Nga hangtod ka nun. Di masab ko maibog og babae. O, tinuod, gwapahan kong Sara. Apan, nga di man masuod sa kong nahuna na panguyaban siya. Di man tingali ko, normal nga lalaki. Lalaki yung ako. Nanguyab na nga akong mga barkada. Ako lang giwa manguyab. Katsawan yung ko nila. Eh, ako kung pinakagwapo nila. Apan, mauyway uyab. Paglabay sa nung katuig, nangurso na yung ko sa pagpanguyab sa kong crush. Kay, ipog masabiyog kong Sara. O niya, Unsa? anong katahuan mo lang ko nimo, Sara, uy. Angang! Uya ini, uy. Anong katawa mo ka, uy. Lalaki di ka. Ha?
O unsa? Nagdura kang di ko laki. Kuan man good kanang sa akong tan-aw gud nimo. Mura man gug may pagkababay ka. O unsa? Punan pa nga, wa ko kakita nimo sukad nga nakauyab ka. Unya, ang kasagaran nimo mga kuyog, mga lalaki. O niya, binabay na di ay. Lain na sab nimo eh. Pero unsa man gyud? Sure ka ining pagpanguyab nimo nako? Kay kani adto pagod ang classmates. Unya, karon ka pa manguyab. Bata mo ko adto gud. Oh, sige. Kung seryoso gid ka, isugtonti ka. Uyab na ta? Yes! Uyab na mi! May uyab na ko! Ha! May uyab na ko! Unsa? Uyab nung Sara? Kapoy ka mo eh. Sige mo panungog na ko nga. Ako na layway uyab. Ako na layway uyab sa atong mga barkada. Ito, nguyab lang ko. Nga sa ato pa. Wa kay gusto ni Sara. Nga napugos lang ka aron nang may matawag ang uyab o di ka na mo sugsogon, di ba? Aw, trasab na ko si Sara kani anto pa oy. Ah. Ni anto gwapo ko na gud. Ay, wala gyud ko'y guts kani anto nga manguyab kay mauwaw man ko. Body oy. Be, pahag be, hag. Ha? Kasi hag. Na, ka? Congrats and welcome to the club sa mga di single. Ang go! Ray, ato niya ta sa amo niyang gabi ha? Kay birthday man sa akong mama. Gakos ang Sara. Ganun, murag nindot pa mong paminaw ang gakos ni Pay Archie na ako. Huy, naminaw ka na ako. Uy, naminaw ko. Unsa man ko no, be? Ako kuhan ka ng... Awa lagi. Unsa man din ang imong ginahuna, uy? O, asa man din nalupad ang imong huna-huna? Matod ko, adto ta sa amo karong gabi, kay birthday ni mama. Dagan sa may agaw ang mga to. Iplailati ka nila. Masuya gid sila nako kay gwapo ko uyab. Adto ta ha? Oo ba? Oo. O sige. Dali dayon sa amo, Ray. Ayaw ka, wow. Mga lalaki man ni Susana. Nag-inom. Today, ako may agaw. Sila si Gaw Gerson, Gaw Michael, Gaw Jeffrey, o si Gaw Eric. Uy, kalain sa kong gibati nga. Gikiluan ko sa maigagaw ni Sara ng mga lalaki. O, ang lingan na nag-Gerson. Kagwapo niya na. Nikilo na ako. Ambot ba? Bigla ko tuyuon nga maibog ko sa mga saman kong laki. Apan dili ko gusto nga ingnon kong mahuyang o bayot ko. Ni ako karon sa kalibog kon mahuyang bagid ko. Kaya mas nindot ba nga akong pation na anang sa lalaki. I-compare sa akong uyab nga babae. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, maibog ko og sama na akong lalaki. Apan nagpugong ko kay mauwaw kong ingnon nga dili ko pure nga lalaki. Og may uyab sa ko nga usa ka babae. Identity crisis ba ni? Ikaduhang pangutana, may uyab ko nga usa ka babae. Nagan-ganing naibog ani kay gwapa lagi. Apan nga nung mas nindot man ang akong bation ngadto sa usa ka lalaki. Member na bagyog ko sa third sex. Ikatulong pangutana, naluoy ko sa akong uyab nga babae nga terminal na ako nga mapitian sa akong pagbati. Sultihan ko lang ka siya nga bayuton ko. Makadawat ka siya nga labra ba kay ko niya? Ikaw pa ito katapusan. Kung muladlad yun ko sa tinuod na akong pagbati, madawat ka ko sa akong pamilya. Unsa man ako sila sa pagsulti. Ilabi yun ang uyab kong babae. Palihog, tabangyo og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ray. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Maunain mo pagdugay padala ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Maunain mo pagdugay ipadala ninyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or padapod sa ato ang
3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong letter sender, si Ray, 18 years old. May pagkabayuton ko na ni si Ray, partner. Punto personal kining problema ni Ray. No? Yes, kaning iyahang pangutana o iyahang problema, nagsugod ni, sigun sa to ang napaminaw sa drama, campus crush. Guwapo ni si Ray, mo nang daghang babaeng naibog niya. Apan, natingala yung mga classmates o barkada, nga nung wala agad kuno siya ay uyab. Motong dihang naa siya naibgan nga babay, yang gipanguyaban, nagkauyab sila. Pero apan dihang nakita o nailhanan niya, ang igagaw sa iyahang uyab nga usa ka laki, hala, mas naibog man siya sa laki, partner. Alright. Okay, una niyang pangutana. Maibog kuno siya og parihas nga niya nga lalaki. Apan iya man jud kunong gipugnan kay mauwaw man siya nga ingnon lang kuno nga dili siya pure nga lalaki. Nga nasa kuno siya ay uyab nga babay. Identity crisis ba kana? Yeah. Nga na dok imo gyud ang forte. Yes, there are 3 kinds of sexual orientation. Ako ning balikon, paspason lang nako. Number 1 is heterosexual. Kung ako lalaki, maibog kong babae, ang babae maibog kong lalaki. Ay kaduha is the homosexual. Kung ako lalaki, maibog kong another lalaki. Yang babae, maibog kong another babae. Ang the third sexual orientation is what we call bisexual. Ako lalaki, maibog ko og babae. Pero kung why babae, maibog sa kong lalaki. So this is misto with bisexual nga babae, maibog siyang lalaki, o why lalaki, maibog siya ang babae. So akong pagtuon nimo, ikaw isa ka bisexual, no? Maibog ka both babae and lalaki. So mo na siya ang gitawag nato og bisexual sexual orientation. Yes. Okay. O ang iyahang sunod nga pangutana, na ako no siya uyab nga babay. Daghan manggani ang naibog niya, kay gwapo lagi kuno siya. Apan nganong mas nindot man kuno ang iyahang bation ngadto sa lalaki. Member bagid kuno siya sa third sex. Yeah, member ka sa... I think so. Yes. Dili ni siya disorder. Balik ko na ko, being a homosexual or being a bisexual is not a disorder. The only time nga mahimo ni siyang disorder when this is ego dystonic. Meaning to say, it is against your will. You are not proud, you are not happy, you are not comfortable of being one. Kaya mo ka-create man ni siya stress and anxiety on your part. So, accepted naman ni siya karon, partner. Accepted na ni siya karon. Gani dito ko Manila, usa sa gigutan nga magbutang kuno ka sa imong resume or identification data. Duha ra man lang imong pilian. Either you are male or female. Dining suggest, partner. Pwede magbutangan og kanang third sex. Mao na. Oh, kay na may dili comfortable male or bitaw female. na ang purpose of the LGBT code. Oh, That is okay. on empowerment and sensitivity. Mao gyud. Maghimo ko og comfort room sa mga hotels or mga public nga mga places, mahimo bag naa para sa mga homosexuals. Oh, dapat na agyod, no? Kay male o female may nakabutang og sa mga PWD. Mao na, Mao no? na. Anyway, ang iyahang sunod nga pangutana, partner. Oh. Kananihang pangutana kani. Ikatulo. Naluoy kuno siya sa iyahang uyab nga babae, nga permi na lang gyud kuno niya nga mapikian sa iyahang pagbati. Sultihan na lang kagyud niya nga bayuton siya, makadawat baka siya nga love ra baka ayo kuno siya sa babae, no? Ang imo ra gyud uyab may magatubag niya na. I think no, you have to be fair. Kay kung gyud kay gusto sa babae, kay lain gyud undangan na lang na. Kay imo man siyang gipaasa nya, bati man gud na nga imo pud siyang giilad. An bati pud imo pong giilad imong kaugalingon. Yeah, Mayon nang as early as now, you cut the relationship. Yeah, as early as now, sultihan mo siya. Yeah, not really 100% expected natin nga mabuwag siya nimo kay kung ma-accepted ra pud niya ba na? Exactly. So kana you'll know it is a risk, but I think ako yung suggestion nga you be honest sa relationship. Okay? Katapusan niyang pangutana kung muladlad gid kuno siya sa tinuod niyang pagbati, madawat ka kuno siya sa iyang pamilya, unsaon man niya pagsulti, hilabi na gyud sa iyang uyab nga babay. You know, it is a risk. Ang importante is na liberate nimo imong kaugalingon. If ingon ana na gyud ka decided nga mo come out ka. Yes. No, at least you liberate yourself first. And ako alam yung pong point, partner, no nga, for as long as he continues to be a good son, no, a good brother, no, a good person, maayo ang iyahang pagpakig relasyon sa uban nga tao, mamutabang ka, mo respetar ka, maayo imong grados, imong pagskwela, then I think madawat ra kasi imong pamilya. Daghan kay kung mga kaso ay paparihan na patay sa kong clinic. Kaya primero ako siyang sultihan. Muladlad siya nako. That's we call coming out. Musulti siya nako. Ikaw nga, comfortable ra ba ka if I'm going to share this to your parents? Initially, mo siya,
dili ko hawin ko. Di, ako katong paminawon sa inyo. So, I called up the parents. Accepted naman nila. Laban na mo niya mong bata do, kung nung sa gayang gusto, sa ma-happy siya, din okay na gid mi, suportahan na mo siya. So, ang mga parents, kasagaran, of course, labi na sa papa, mas shock good, pero at the end, makaingon na nga, o sige, happy mo yung kakang, nanana ka, akseptahon na lang namo. So, Okay. it is not a disorder, I repeat, it is a way of life. Okay. Mga sugintig paminaw, hinaut untangan na mo ng kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Tinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak, RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.